Dumanan so sa ka. Palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, imahe. Recorded by Radio Mo TV. Meg, first day's klase ni mo ugma. Pagtarong ba in taon dong? Dako na kag edad pero fourth year high school ka pa. Tungod anang imong pagkabadlungon. Sa ako man ako pagpabadlo nga, wa magan ko'y kaila sa eskulahan. Kay gibalin ko ni muglang eskulahan. Kung di ti ka ibalhin, di mawa ang imong pagkabadlungon. Di ka mauwaw ha? Dako na kag edad pero ang imong mga classmate bata pa. O lagi ma. Kaya sa tsong maestra, oy. Ngayon naman magsugo daw ng klase para makauli na ko. Puya, yun, siya paabot nga itong maestra, oy. Good morning, class. I'm your teacher, Helen. Ay, murag strict na nagnaw ni maestra, ha? Aw, di gid ka makapabadlo nga na. Bay kay striktahon ka ang maestra ka. Lagi ay, mura siya init og upir ni. Gamay ang sayop, masuko na yun. Guwang daga siguro. Mahigid siguro. Uyapin mo, makuyab ka. O, di na yung sigig kasuko. Oh, di lang gid siya pabangbuang bay. Hi, ma'am. Bye, ma'am. Bye. Meg, ayaw sa pauli. Mag-istorya o na ta. Nga naman, ma'am. Dako ka na og edad. Pero gamay kayo ka og score sa mga quiz. O sa may problema nimo? Maminaw ba gyud ka kung mag-discuss na ko? Maminaw man, ma'am. Di lang masuod sa akong utok, ma'am. Tungod kay dili ka interesado. Kung gusto ka gyud makapasar, paningkamot. Ayaw ko hatagig kag may grado. Oh, ma'am. Unsa kung bubalhin ka? Ibalin ko lang yung eskulahan mo, eh. Di ko ganahan sa kumestra, eh. Murumang ko gikontrahan. Kamabaw baya ni mo katarungan, Mick. Pagpuyo, oy. Tinuod ba sa nagisultis imong maestra ba? Paningkamot. Buhata unsay angay nimong buhaton para makat-on ka. Ma, Unsa? Gusto kang magpa-tutor na ako? unta, ma'am. Gusto kong makaton. Busy ko nga pagkatao, Mick. Oh, sige na lang, ma'am. Pasensya sa pagsamok. Okay, sige. Gahinan ti ka og sa kabuhan. O kinahanglan nga mag-focus ka gyud. Kasabot. Salamat, ma'am. Oh, mag-focus good ko, ma'am. Promise. Wow! Very good, Mick. Grabe imong improvement, anak. Oh, ma. Maay mo tudlo si Ma'am Helen. Strikta siya, pero dili maldita. O, nakaunaw na gani ko mga. Mamawi unya ko niya. O niya, unsa may plano? Salamat sa pag-treat mo na ako og dinner, ha? O, isa pa yan, ma'am. Nabusog ra ka, ma'am. Kaayo. May gani kay nisugot rin mong uyab, ma'am, nga itrete ka karon. Uyab? Nag-joke ka ba? Ha? Oo, man, ma'am. Nick, mahimo ba? Stop calling me ma'am kay wata sa eskwelahan. Okay, ma'am. Ay. Helen. Just call me Helen. Okay, Helen. So, wa di kay uyab? Kaning idara? Naapa di ay manguyab ani. Manuwa man. Guwapa ka. O strikta ka, pero may baw ko nga buutan ka. O interesado ko, ma'am. Interesado ko may baw kung unsa pa'y ako may bawaan di kanina. Dako na kog edad, Nick. Nga naman di eh. Di man na mo matter, ma'am. Hatagi lang kong chance. Dili ko. Helen. Recorded by Radio Mo TV.
kapatid ko nimo. Wa ko'y labot. Kung mamanday na itumong nimo, mas maayo pag maglikay na lang sa usag-usamik. Oh. Helen. Kung nga mag-college na kanak, adto ka puyo sa syudad ha. Mag-boarding house na lang ka aron di na ka mag-uli-uli dinis ato. O ma, Kinahanglan nga makamao na kang muatiman sa imong kaugalingon. Kay wa na ra ba ko para buluto nimo ug magsunod sa imong agi. o ma. Bilib ko sa imong pagka-independent ni. Salamat, Regine. Abi nimo, ganahan ko ng mga lalaki nga parehas nimo. So, ganahan day ka na ako? Kaayo. Parehas ta. Nakagusto sa gay ko nimo, Regine. Unang adlaw pa lang sa atong klase, ikaw na ako nagustuhan. So, unsa may dugayan na to? Kita na. Magkauyo mo, Regine, no? Yabot ako mo 2 years. Sa una, ano, na kay mo uyabay, pila na kabuwan. Di ka rin moabot ako sa katuig. Magkasinabot mong good mi bay sa hapit sa tanang butang. Maong di na nako siya usikan bay. Iya, may, gusto ng boss Helen. Ang imong maestra. Wa naman ko'y balita niya bay. Og di na sa ko gustong magkita pa ni bay. Nasakitan ko sa iyang gibuhat. Pag-focus ni Regine, bay. Mao gini akong buhaton bay. O gani, plano gani akong na pakaslan ako siya. Kena! Mo na gusto kong madungog. Kaya saan ka mag-propose? Ha? Magpakasal na ta? Ulab, aron, di na ka mailog sa lain. Bisan pag dili pa ta kasado, di masagid ko maangkon sa lain. Ikaw ra gid ang ako. Ikaw ka inuin, basig mailog unya ka sa lain gikan ako. Kana may di may tabo. Ikaw nang akong forever, Regine. Human ako sila gibalitaan bahin sa atong tanong magpakasal. Muani si Papa sa syudad, unya makigdinner siya nato. Maayo noon, love. O magkaila-ila na gid mi sa imong papa. Kanusama sila mo ani? Nalipay ko nga kaslunod ang yun ang akong anak. Tay kabalakat ito. Di na ako pasakitan si Regine. Bisag ka usa pa, wa gyud baka pasakit nako si Meg. Pinangga kaayo ko niya. Oh, anak. Dili kaya ko ray nagpangga nimo. Nagawin surprise nimo, anak. Unsa man na pa? Regine! Tita Helen! Tita! Tita, gibingag na kay ko nimo. Labaw na gid intahon ko. O maong ni agid ko. Kaya dili pwedeng dili na ko maila-ila ang... Oh, Si Meg di ay tita. Meg, akong paborito nga tita. Si Tita Helen. Nice to meet you, ma'am. Ma'am, good town. Pag tita na, uy. Tita. Insang? Hello? Nick, si Helen eh. Oo, tita. Magkita ta. Ang sabi tuyo ni mo? Mahal ba gid nimo ang akong pag-umangkon? Kaayo. Sobra. Swerte kaayo siya. Mas swerte ko.
Kay grabe akong kalipay nga gidawat niya ang akong love. Mick, sorry. Sa tinuod lang, gimahayan ako ang akong gibuhat. Gipasagdan ako mawa ang akong gimahal. Mahal? Di ko mo niya na, Helen. Tuhoy ko, mahal ti ka. Kanyag mahal ko nimo. Unsa pa may purpose nga nisulti ka na ako anak karon? Namasin ka? Nga di na ako ipadayon ang kasal? Mahal kay na ako si Regine. Ug di ko makaako og pasakit niya. Para lang sa usa ka tawo nga nagpasakit na ako sa una. Ang kuno nako, nga napay gamayng kirot sukad pagkakita na kong balik ni Helen. Pero wa ni nako panumbalinga. Nag-focus na lang ko sa among relasyon ni Regine. Karon kasado na mi. Ug kutob sa akong mahimo, mulikay ko ni Helen. Dawaton na lang gid na ako nga may mga tao nga ego rang mulabay sa atong kinabuhi ug magbilin og marka sa atong kasing-kasing. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, Arimen. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka may higalan kaagi ni Nick na taga Guadalupe, Cebu City. Uban sa awit ngayong kapangayo, awit nga nagalaan imahe. RMN Drama presents Handumanan Sa Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang gatwa tatampo nagdasangan nga Mike. Recorded by Radio Mo TV. Juna, happy na mag-graduate sa high school. Magbuwag-buwag na unya ta sa college, pero di pagid ko nimo tubagon. Tubagon sa unsa. Kung saktan ba ko nimo, dili. Tanaw ni mo, Mike. Maayo ka nga sugton di karon. Basin og lain-lain tag eskwelahan ni college pa. Nga naman di eh. Balag unsab na kalagyo ang atong mga eskwelahan. Basta kaya ang importante nga natay salig sa usag-usa. Aw, kasaligan man gid ka. Sobra pa, Juna. Mong, please. Suktan ako. Mike. Ako na. Dili ko mo kontra ni mo nga naguyab-uyab na ka. Lalaki man ka. Salamat, ma. Pero pag amping lang yun in taon nga dili ka makapamabdos, ha? Ha? Lisod na. Unsaon na lang imong mga pangandoy. Ug ang among pangandoy para nimo. Ay, kabala ka, mami. Di na ko pasagda ng akong pagskwela. Maayo hinuon. Musalig mi di mo anak na. Congrats, mga classmates! Congrats! Mike! Congrats! Congrats sa dato, love. Love? Oh, manay gusto na kong itawag ni mo. Kay love kita ka. Okay. I love you too, love. Love, kuyog taon niyang gabi maglaag mi. Ha? Asa man mo? Magbar. Pero love, di ko pwedeng maglaag ron. Sa'yo, mood ko ugma. Mangita kong trabaho. Ha? Mangita kang trabaho? Summer man ron.
Dapat mag-enjoy ka kay mag-college na pud unya ta. Di ko gusto nga iurot ang akong oras sa paglaag-laag, love. Gusto na ko nga samtang summer. Mutrabaho ko aron makakwarta ko. Mike, Sakto na imong gibuhat, nak. Imog yung gianad ang imong kaugalingon og trabaho. Kay pohon, kung may kaugalingon ka na unyang pamilya, walay problema. Kay anad na kayo ka og trabaho. Mau bitaw pa? Pero nak, natagi sa dugtay mag imong uyaboy. Mapul ano niya ito paabot nimo. Pa. Mike, unsa man? Gusto kang padayunon pa ni nato? Ha? Nga naman. Wa naman kay oras na ako. Puro na lang katrabaho. O kung day off sa di mo, dili ka makikita kay matuog ka. Gusto kang mupahuway. Kung dili ti ka anihon sa inyo, di kita magkita. Sorry, love, ha? Sige lang. Mamawi irag ko nimo. Dili na yung ko, Mike. Diyon na. Gihatagan na ti ka og chance. Pero maulang gihapon. Wa gihapon kay oras na ako. Maungundahon na lang ni nato, Mike. Unya na lang ko kunta kag balik kung may oras na kanako. Jonah. Recorded by Radio Mo TV. Sakto sa nimo gibuhat, bay. Loyom sa guys Juna nga magsigig paabot nimo. Nya ikaw busy kay ka. Nakasabot ako niya, bay. Og pohon kung ubay-ubay na kog matigom. Balik ko na ko siya. Bay, Sa bagay karon, mag-focus lang una ko sa akong kagalingon. Nak, ang imong tiyo nga tuas Manila ba? May gusto siyang i-offer nimo. O, saan mo naman? Adto kaniya pa eskwelahon og college. Ayon sa man, okay ka? Sige mo. Baguhan ko nida. Una ko sa Cebu. Pero, mas ubay-ubay og opportunity din eh. Mas maayos sa niyak sa Manila kay ani ko mangitag trabaho. Human ko mo-graduate sa college. Kumusta naman ka si Jonah? Asa ka siya nag-eskwela, no? Siguro, nakagraduate na po to. Kung wa pa gani siya uyab, balik ko na nako siya. wa man siyang eskwela diri sa Sibugon. Ha? Saan siya ni eskwela, bay? Tuwas ng alisan ni Negros kay may nadungga na ko nga istorya nga nilarga sila sa iyang pamilya sa Negros. Di naman sana ako makita ang Facebook ni Jonah. Nag-deactivate siya? Ngano mo ka? Or basig giblock ko niya. Ngun anak grabe ang ikalagot ako. Ay, mamawirit ko ni mo, Jonah. Basta maako ang kagbalik. Hello, ma. Nak, si Papa di ko. Ano mas papa, ma? Giatake eh. Unsa?
Salamat ka na uli, kanak. Sige, benipagita imong amahan di mo. Pasensya, ma. Huwag ko makahatag og oras ninyo din. Grabe kay ko ka focus akong pag-eskwela o pagtrabaho. Ay, nakasabot ra tos papa di mo. Pero dili magid balikayan nga may ngawon siya di mo. Nga mangita siya sa iyang anak. Ma, Nak, ayaw palabing focus sa imong trabaho. Gahini og oras ang mga mahalibos kinabuhi para dili ka magmahay. ma. Manungutan na mag-aug asa dapit si Jonas de Gross. Kay human sa lubong ni Papa bay, ako siya doon. Di na ko gustong may mauksik pa nga oras o na ako'y mahayan bay. Sige bay, magpungutan ako. O ako lang niya i-chat mo kung nasa ha. Yan na address ni Jonas ni Cross. Ako na yung doon. John, napaputa ko. Kuhaon na di kagbalik. Kinsa? Si Juna? Oh, sir. Niya ba siya? Wa siya din eh. Assembly siya, sir. Dali, ubanan ka. Basahan ang pangalan sa lapid. Wa na si Juna. Wa na. Doon na siya ipamati pero wa niya tagda. Og wahin ang himawaan nga grabe na di ay ang sakit. Juna. Juna, gibalik di ka. Nga wa magkuni upabuta. Nga naman. Sana ulit-uli. Sayop ko. Dako kay kong sayop nga akong gibuhian si Jonah para sa akong pangandoy. Karon nakaingon na ilang hinuon ko nga way kwenta nga akong pangandoy nga wa na si Jonah. Dili na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagdagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan, kaagi ni Mike, nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga nagulahan, sana maulit muli. Ang mong kaagi gibahatan no do sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Basila Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa Osaka-awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Karon nga nakasamig kita.
Mag-imo na tag baby ha. Baby gidayon. Dili pwede mag-enjoy lang una ta sa itong kaminyoon. O, pwede mo na ito nang dunganon ba? Ganahan akong makakita sa akong liwat yun. Nga naman. Nag-uudi kag maliwat ni mo. O, liwat lagi na ako. Ako'y bahala. Dali na ba? Naginamhinam na kay kuning akong asawa eh. I love you. I love you too. Unya love, kumusta man ha? Unsa may result sa PT nimo? Positive. Oh. Mabdos ko lang. Yes! Mamahan ako! Woo! Uy, ganina pa ba ka diha? Sa maluwag plano mo pa huway una? Daghan og trabaho ungod. Isa na, oy. Huway sa oy. Abdo sa baka. Yot, mabdos ra ko. Pero dili ko masakiton. Ikaw gyud. Wala ko. Basta isa diyan natin ko, ha? Kasi na overtime pa man good ka. Una lang ko di mo, ha? Naunsa naman taong kalabay? Imo nang giabsara ni mong kaugalingon? Ha? Nga naman? Kadaadlaw lang gyud ang overtime gyud. Kasi maunsa ka na ha? Love, di ko gusto na binida kung may tabo nimo. Ilabi na gyud sa atong maabot nga anak pohon. Love, ayaw ka bala ka. Kaya na ko akong kaugalingon. Nga naman ni, nagalit-balik sakit ang akong niyan. Maragi kumot sa kasakit. Oh, dugo. Muna lang ko muli mo, ha? Nagdugo ka! Magtawag na ambulansya! I'm so sorry, pero wa nang inyong anak. Excuse me. Julius, Resulta na nas kagaysin mo. sorry. Di na mabalik sa imong sorry ang kinabuhi sa tuna. Pila nakabuhan ang nilabay. Pero, wa pagyapon tatagin balik og anak. Basig di natahatagan og anak. Love, ayaw na ko pagsultian na. Kung hatagan lang kong chance, buhaton ako ang tanan, mamabdos lang kong usap. Di ba giingnan naman ta sa doktor? Nga di ka pwede mahagog maayo. O lagi, love. Pero syempre, gikan sa trabaho, inig-uli sabay. Magliyok-liyok na baghapon ko din eh. Unsa ka kung mag-hire na lang ta og katabang. Aron human ka mo trabaho, mo relax na lang ka inigabot ris bahay. Ah, sige, sige. Mangita akong katabang lang. Suwayo, gingon ang imong gigagaw nga si Carla. Kaya murag nagkadungog ba kung nga nangita to siya trabaho? Ah, mao ba? Sige pa. Pero kung mapabaglong gani, ha? Badunga yun dayon, ha? Kaya kiyaton ra ba ng bata? Basinog, mas stress na pagpunya ka. Ako'y bahala pa. Sugod ka ron. Dili na nako abusaran ng akong kaugalingon. Para mahatag na ko ni Julius ang dugay na niyang gipangandoy nga anak. Recorded by Radio Mo TV. Salamat kaayo, Ate Minda. Gisave kit ko nimo. Nagkinahanglan di kong trabaho. Way problema dayo, uy. Basta kay mauna to, ha? Ikaw na'y bahala sa tanang trabahoon din sa bay. Og stay in ka din, he. Okay, Ate Minda. Way problema.
Love, kumusta man? O sa may imong masulti ni Carla? Okay naman. Nalipay sad ko kay makarelax na gid ka. Pero murag nakabantay ko nga suod kay sila sa driver diya sa atbang nga bahay no. Di ka na sila uyab? Dili siguro, uy. Basin og nang amigo lang sad siya, kay syempre, wabe si kaila din he. Dili lang ta maghuna-huna og daotan, love. Ate Minda. Oh, Carla, unsay problema, ha? Mabdus ko. Unsa? Nga naman, nadi ka uyab. Hindi na ko uyab. Amigo rin ako. Driver diya sa atbang sa bahay. Kinuo ko. Unsa may plano ni mo ron? Duwa sa ko kahibaw. Di pa ko andam nga mahimong inahan at Minda. Carla. Mao ba? Nanang hitabo nilang duha sa driver? Oyot. Huwag ginasayop si Julius. Ay, Ko ang problema, ani, uy. ako din ang problema ko, Joy. Ano, sa ni mo? Mangita na lang kaglaing katabang. Naku na hunahunaan. Og unta, musugot ang si Ani. Ano sa man na? Ha? Adapo ni mo nga akong anak? O, day, Carla. Unsaon nga, o, pamagyo ko mamabdos og balik. O, hatagan ka na mo kwarta para makasugod ng bagong pinabuhi. Oh, mas luoy sad ang akong anak ko, Alicia na ako. Kaya wa man ko ika-provide niya. Maong sige ate, masugot ko. Very good. Ako sultihan si Kuya Julius ni mo, anak ko, na muuyon ba siya? Uyan kayo. Salamat, love. Ato na ang pingan imong gimabdos, Carla. Kami mo'y bahala nimo, okay? Salamat Kuya Julius. Oh, ikaw mo kung may nagluto diha. Hain man ni si Carla. Kato pa. Uy, mao ba? Sige, akong pukawan. Ayaw. Pasag doon lang siya nga makapahuay sa tarong. Ug to day. Ubay-ubay naman itag bulingon. Ikaw na lang una mo imong laba, ha? Ha? Mao ba? Nagkabantay ka nga marag gipanggaran niya maayo si Carla. Ambot lang yun, ha? Sayop man nga magunahuna ko, ani, pero lain ka na kong ibati karon. Nahibaw ko nga gibuhat ni niya tungod na sa bata, pero murag supra naman, sad. Ay, ano na lang tayo. Kuan ka ng paniti lang mga lihok. Pero aron, may bawang yun ni mo. Paniti sila nga. Wa sila mahibaw nga nagtanaw ka. Love? Hali di man ron. Mudyote ka? Oo. Dagang kikog trabaho kong sa opisina, love court. Ikaw? Diri ako sa bahay. Mao ba? Sige. Ikaw na lang sa bahala ni Carla, ha? Ha? Muna kag uli? Ay, kasagod. Gusto na ko nga pakalitan sila uli yun. Gusto na kikikumahibaw sa tinuod. Ay, sige yot. Good luck. Basta kay, albalag yun ho. Ayaw lang lagi na sa kuntungan. Pag sige o kiss, kay kilot. Mga hayop! Bagaan mo naong sa? Ikaw na gani mo ikitabangan ni Traidor pa yung ka? Linda! Karon, nakasabot
Nabot ako nga nang gikuha nga tong anak na to. Kay dili niya deserve nga makaamahan og sama nimo. Magbuwag ta, Julius. Linda! You turned and walked away. I didn't know what to say. I closed my eyes for pain I felt inside. Sakit man ginawa si Julius nako. Pero dili ko magpabilin sa lalaki nga nahibaw kong binuangan ako. Og nahibaw sad ko nga puhon, moabot ra gyud ang hustong lalaki para nako. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Minda na taga-kansuhong Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga naguluhan, it's over now. Though the feeling hasn't passed, sad to say our love didn't last. Please don't ask me to pretend, 'cause I know it's over. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Mitch. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ining maong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, pangako ko. Recorded by Radio Mo TV. Ikapilat na lang magkagiingnan. Nga buwagi lagi na si Ryle. Dili lagi ko pa. Mahal na ko si Ryle. Mitch, nahibaw ka gid ha nga nakasinabot na mis anak sa akong amigo nga ipakasal ti ka sa iyang anak. Pa, Siya mo'y angay nimo. Dili ka ng Pinoy. Chinese sama nako ang angay nimong mabana. pa, malipayo namin ni Ryle. Kung padayon gyapon ka magsigig pamugos aning imong gusto, mas maayo pag magpalayo na lang ko nimo. Siya magpalayo. Unsaon naman lang nga itong business, ha? Ikaw na may nagdaa to. Mas piliun ako si Ryle kaysa sa tong business pa. Mas piliun ako ang tao nga naghatag na kong kalipay. Mitch! Magpalayo ta? Manglarga ta sa US? O Ryle, kay kung naata diri, samukon kita ni Papa. Sige, Mitch. Mangandam ko sa akong mga gamit. Okay ra ka diri, Ryle? Siyempre, ikaw ba akong kauban? Kitsa man ni? Hello? Anak, Pa? naibaw ko asa mo. Naibaw ko nga naa mo si Ryle sa US. Mahibawgit ka pa. Kaya daghang kag connections. Pero pa, pasagdi na lang ni Ryle, please. Dili! Dili na gid mo undangan hangtod nga magbuwag mo! Pa! Sorry, Ryle. Pero wala ko yung mahimo. Watay dagaan na ni Papa. Bisan og naata din isla nasod, pero may bawaan gihapon niya tungod kinagan sa connections. Gusto gid niya nga magbuwag ta. Oh, Ryle. Sorry. Pero dili na lang na to pugsod. Magbuwag ta. Mitch. Salamat, anak, ha? Kay ni patuo ka gyud nako. Gusto namo nga ipakasal mo sa labing daling panahon. Ha? Nagkasabot na mi. O hapit ang inyong kasal, anak. Kaslon ako. Dili. Dili di pwede. Kinahanglan nga makapangita kong paagi. Nga dili ko makasal sa taong gusto ni Papa para na ako.
Naibaw na ko. Mauli ko sa buhol. Wa ko kay bawo ko na. Nangita ba sila sa papa na ako? Pero bahala na. Mas gusto ko nga rin na lang diri para magmalinawon ko. O karon maka-move on ko ni Ryle. Oh! Hoy! Unsa man ka? Plano ka nimong patyon? Wa man hinuon mo na ako. Amaw ning tawhana ay. Dili ko mapahawa din hangtod dili sa mutuol nako. Maayo kay ninaog na ka. Hoy! Unsa man? Dili lang ka mo tingog, ha? Ay, ganina na yung taon ko nagsigigyaw-yaw diri. Ay, kitutukan naman ko. Hoy! Sorry. Sorry, miss. Sorry. Ikaw ba? Pagbantay sa imong pag-drive, ha? Ayaw kumpiyansa o pakuso kay dili ra ikaw may tao sa dan. I know ako sa... good day, miss. And you're? Mitch. Oh, let me make it up to you. Can I have your social media accounts? Wow! Ka-blooming na god! Sige na mag-communicate atang drone, no? Oo. Ayay! Ikaw gusto ka niya? Dili man siya lisod igugmaon, day. Gwapo siya og buotan. Ay, wa na! Love na gid na! Ha? Pero ang pangutana, kung si Drew, na in love ba nimo? Oh. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Manguyab ka na ko? Mitch, love di ka. Nakarealize ko sa pagsige na tuguyog-kuyog. Mangutan ako nimo. Pwede ko manguyab nimo? Okay. Unsay okay? Kita na. Gisugot na tika. Yes! I love you. I love you too. Mahal, 4 years na magita, no? Unsa ka, no, kung mag-ipon na ta? Sigurado ka, mahal? Yes. Gusto na ko nga, ari na kapuyo sa akong kondo. Total, di naman sa bitaw bag-o na to nga, tupatag matug. Kay susap pila ka tuig. Sige na bitag travel, di ba? Okay ka? Okay kayo. Kanindot sa akong kinabuhi. Ay, kontento na kay ko sa akong sitwasyon karon. Oh. Kisa man ni? Hello? Mitch, Pa? nahibaw kong asa ka. O nahibaw po ko nga may ka-live-in ka na diya. Pa? Kundi ka gustong kupo na ko ang reputasyon sa imong kaibon. Aron mataktak siya siyang pagka-engineer. Buwagi siya! Pa? At agad di kagusang simana nga mo pauli sa Manila. Nahibaw ka nag-unsay imong buhaton, Mitch. Bahalag sakit sa akong dukhan. Pero hinay-hinay na lang kung muli kay ni Drew. Mitch? Ryle? Talibay ko nga nakita ta. Gusto kay kong mag-istorya ni mo, Mitch. Only akong gusto may tabo. Natay closure. Nalipay ko nga malipayo na kasi mong kinabuhi karon, Ryle. Og sa bago ni mong uyab. Salamat, Mitch. Usa naman di kabuan nga wala ko tuka. Kinahanglan magpiti ko para sigurado. Diyos ko. Positive. Unsaon naman lang nila ako. Kaluoy sa bata. O kaluoy ni Drew nga malayo siyang anak.
Diyos ko. Karon pa yun, ginakoy na akong problema ang giyatubang. Mahal, unsa may problema? Isulti na ko kung say problema kay atong sulbaron. Mitch, di na ko kaya nga ingunan nita. Abi nimo, maapektuhan ako trabaho kung ingunan nita. Kay mawa ko sa focus. Magbuwag na lang ta, Drew. Mahal, ay pag anak good. Kung unsa may problema nimo, pangitahan na to pagi. Gamay na na problema ha, kung unsa man na. Dili na makatarog na to. Okay. Kung naibaw pa lang ka, Drew. Mas nabaw kong nasakitan nga magtanaw ni mong nasakitan ka. Mitch. Sorry, mahal. Mitch. Mitch, I love you. Drew. Love kita ka, Mitch. Ano itong isulting balik, ha? Nga makigbuwag ka na ako. Eh, sakitan ko. Sakit kayo. I love you. I love you. Sorry. Pero kinahanglan na ako ng buhaton. I love you. I love you. I love you, Ryle. Sorry. Sorry, Drew. Ryle? Kinsa si Ryle, mahal? Matuog na ko. Lami pa kayo ang tuog ni Drew. Sorry, Drew. Pero kinahanglan ako ng buhaton. I-block di ka sa tanang social media accounts na ako. Huwag ang piti. Ibutang na ko sa akong pants nga nasa CR. Aron makalakaw na ako. Sorry, Drew. Pasilo ako. Congrats, anak! I'm so happy. Natuman na yun ang akong pangandoy para di mo. Para di si mong kaayuhan, anak. Sige na, sige na. Lakaw na sa mga bisita. Pila na ko kabuhan nga nakasal. Pero wag yung ko'y kalipay. Nakatiming pag yung tao nga himabahay kayo. Pero wa ko'y labot. Kaya wa ko mahigugma niya. Gusto. Akong paibawan ini si Papa. Mao ba? O pa. O wapad ko'y kalipay sa among pagpuyo pa. Dili healthy ang among relasyon. Kung mauna. Mas mayo pang magbuwag na lang mo. Salamat pa! Salamat! Two years old na nga mong anak ni Drew. Og liwat kaayo ni niya. Ay, sakto. Ako siyang i-unblock sa tanang social media accounts. Nag-deactivate na siya. Asa man ti ka pag-itaon, Drew. Wala ko kay bago si Baagi para makitaan ti ka. Please, pakita na kong balik, Drew. Kaya hangtod karon, mahal gihapon ti ka. Tinuod lang, nakadungog ko nga nagpadaog suwat si Drew sa among kaagi dinhi. Maong nilaom ko. Kanimo, Drew, I hope you're listening. I'm sorry. Mahal gihapon ti ka. Og unta, imo kong kontakon sa akong social media accounts to keep us in touch and talk about us. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power sa RMN.
Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan, kaagi ni Mitch nga taga Bohol, apan kasamtangang nagpuyo sa Manila. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nagalohan, pangako ko. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Mona. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Di na. Recorded by Radio Mo TV. Undang na sa imong pag-eskwela muna. Ha? Nga naman pa? Pasig nagtuo ka nga ako mahibaw sa imong binuhatan nga nagsige lang kaglaglaag kauban sa imong mga amiga. Ah, Maumpundo na lang ni Disbay. Dabangin ang imong inahan sa mga trabaho nun din eh. kalaay ba ning ni Artas Bayo eh. Unsa ka ano kun mangita na akong trabaho. Musugot ka nga, mangita kong trabaho pa? Ay musugot na lang ko, kaysa magsige kag laglaag. Kung gusto gyud kang manarbaho mo na ako'y kailas sa syudad nga nangitag mo bantay o bata. O sa man ganahan ka. Sige ma, musuot ko pagkayaya kay laay kayo magsigig pundo din sa ato, uy. Pangandam, kay hatod ti kaugma. Kadiyot sa ha, kaya ako pang andaman ang inyong gatas, ha? Kadiyot lang. Kalisod ba din ang trabaho, ha, uy? Duha man din ang kabuka kong bantayan ng bata. Saan ka na, uy? Hindi ka makalapahilom ng mga bata? Patutuya, narin mo hilom. Kadiyot lang, Tiki. Nagtimpla pa magkukugatas nila. Timpla? Ay, pagyaya, diha. Banhaan ka mga bata, oh. Oy, mao din ni hinungdan nga ni pauli ka. Opa, dili makaya pa, uy. Duha ka bata akong bantayan, good. Unya, pag umangkon sa kong amo, hilas kayo. Magsipangasaba na ako kung hilak ng mga bata. O diya sa may plano ni Moron. Pundo lang una ko din sa ato, ma. Unsa pa? Nakikaila sa Cebu nga nang kita katabang? Ako igagaw nga tuwa sa Cebu. Nangita doon sa kauban sa iyang gitrabahoan kay ni pauli na kuno iyang kauban. Unya, imo ko patabahoon dito pa? Kay mag-agad ra ko nimo. Aon sa man mo trabaho ka kay ako kay hatod sa Cebu. Ha? Sige pa, ihatod ko sa Cebu kay mo trabaho ko. Recorded by Radio Mo TV. Okay ra kasi mong trabaho din Daimon na. Okay raman te. Ayaw ka balaka. Kay buutan raman ning atong amo. Mao bitaw nay ako nabantayan te. Pag binuutan lang gyud din ha, aron magdugay ka. Dali aras panahon, uy. Walang ibaw, eh. Tulo naman iko katuig din sa akong kinabahuan. Manangid ako sa akong amo nga mapauli lang ko sa amo. Kay gimingaw na ko nilang mga magpapa. Kumusta naman ka na, uy? Okay ra taon, ma. Oy, nakauyon ka tingali sa imong gitrabahoan kay itambok-tambok man ka. Buta naman gud ang akong amo pa. Oh. Unya, mobalik pa ka og Cebu. Dili pa ko sure, ma. Kay, di ka po yung magigusig trabaho, ma, uy. Maglaag-laag sa ako din, ma, kay gimingaw na ko sa akong mga friends. Kumusta naman ka, day mo na, uy? Okay na, day. Hala, uy, nasamot magkagwapa, day, uy. Saba ka diha, day, uy. Tinuod bitaw. Uy, asa naman itong mga barkada, uy. Kay gimingaw na ako nila. Ako nag-chatan nga ni Aka. Mag-video kay noon na, aron malingaw. Maayo pa. Unya, asa man ta mag-video kay? Ato sa unahan, kay bagong video kihan dito.
Di ay masa. Dahil dili lang ko palabi ha, kay di na ba ako anad og ginom. Ay kabala ka uy, ni ami nga mohatod ni Moron kundi na ka makabarong. Bantay ha. O lagi. Na sige, tagay pa. Unya, unsa man, mamauli na ta? Ikaw, agad na mo day. Mamauli na lang ta, uy. Sakto na to itong ginom, uy. Ayaw sa mo pagpamauli. Kay akong puna ng inyong inom. Kinsa man ka? Ako si John Michael. Ikaw? Mana? Ayaw sa mo pagpamauli. Kaya akong puna ng inyong inom, ha? Unsa ma? Nainangita na ako? Oo, ganihara na kinuwat nimo. Akong giingnan nga natog pa ka. Kinsa man ang nangita na ko, ma? Ay, John Michael, mangkuno to siya. Ngano naabot ka din sa amo, uy? Ano man? Di ka pasuloy? Pasuroy man. Nakalitan lang ko ba ngano naabot ka din sa amo? Ambot ba? Sukal lang nga nagkaila ta. Di naman ko mahimutang. Sige naman ko guna-una ni mo. Michael. Tinuod bitaw. Dili ko mulimod. Gugma na ning akong gibati ni mo. I love you muna. Daan pagid ko nga nakalike sa Michael nimo. Di ka naman to siyag duol na tuoy niya ni hatag og mainom unya nagig-ila-ila dayon nimo. Mauli kitay. Unya sa plano nimo? Imong sugton? Maayo ka, day? Oh, kung may feelings ka niya, usog ta. Tinuod mon? Imo na kong gisugot? Oh, Michael. Uyab na ta. Salamat kayo mon. Abi nimo, lipay kay ko nga imo na kong gisugot. Basta kay panggaan git ko, ha? Umon, ako na isaan nimo. Unsay mamay kod? Oh, maula mon. Mamay ko nimo. Ang buti mo ipasabot nga mga sawa na kanako. Mamay lang ko nimo daan. Bahala nag kanusa ta magbinyo. Ang uyab ang mag-anihan din eh. Opa. Oh. O sa to'y ingon nimo muna. Mamay na siya nimo. O, ma. Ayaw sa mandong. Musugot ka nga pamayan na ning anak nimo. Wow, kung kursunada ng tawanan ni mo na, wala. Papamaya na. Unsa may plano ni mo ron nga nahuman na kagpamayon ako? Sa sunod og pohon, magpakasal na ta. Igo-igo po nga magkatigom ko. Ah, sige. Magagad ako ni mo. Ha? Manila? Oh, Michael. Manarbaho na lang sa Kus Manila, uy. Total, dugay pa man sa tamag minyo. Sige. Patanbaho lang sa Manila. Kay mula gala sa kus bakulod. Magtawagan na lang ko niya pa, ha? Oo, sige. Pag-amping si mo pagbiyahe ha. Ikaw, sad. Amping permi. I love you, man. I love you too, Michael. Pila pa lang ganit ko kaadlaw din sa Manila. Gimingaw naman hinoon kong Michael. Ining bakante na ako. Ako siyang tawagan. Okay na ba ko, Doraemon? Maayo hinoon. Ikaw, kumusta ka diha? Ay, gimingaw naman hinoon po ni mo nga. Ni ako sa Manila. Sige lang, Kol. Magtawag ka na nila ta, Permi. Sa Miss Michael nga dili naman mo reply kung chatan. Husto. Akong tawagan ng amigo ni Michael. Wali ka may bao ka na namin yung Miss Michael? Part, mahimo ba ayaw ko binuangi? Dili ko ganahan sa mo kumitsa, Part. Part, huwag kumagawin siya ni mo. Ta, punta ka liyo ta. Kaya ako isyente mo ang ilang mga pictures. Niya nag-isat ka picture sa amigo ni Michael. Dili. Picture ni Michael o mikaupan sa babae. Og sweet kaayo sila.
Tinuod kita ay may lain na siya, uyab. Ganun kibuhat mo mo na ako, Michael. Nga naman. Sugdantang tagay, asa ng baso. Wa ko magahom nga makahimo ba sa pagluib si Michael nako. Sa pagkakaron, ni anak ko sa Cebu ug nagpadayon ko sa akong pag-eskwela. Dili na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. No kita mga higalan, kaagi ni Muna nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Uban sa awit, ngayon gipangayo awit kinaguluhan, di na. Tama na piskaluy, uwi